Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahuna wala mokaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem o gipahiluna siya sa kinatas ang bahin sa templo o giingnan siya, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, aniya na kita sa panahon sa Kwaresma. Mao kini ang panaw nato ngadto sa nining paagiha kita magiyahan og matultulan sa espiritu diha sa atong direksyon sa pagkabot niining spiritual growth o espirituhanong paglambo. Ang Ebanghelyo naghatag kanatog mga eksena diin si Jesus gayod nagatubang sa puwersa sa dautan. Grabe ang pagsulay nga gihatag sa dautan ngadto sa atong Ginoo. Og dinhi atong nasuta gayud og nadungog nga ang Ebanghelyo nagpakita kung giunsa si Jesus pagtintal gayod sa yawa. Og si Jesus nagpakita usab sa iyahang pag-asdang sa pagbatok sa mga haylo sa dautan. Mga igsoon timan-an nato nga ang haylo sa dautan attractive. Himuon niya nga maayo og nindot aron ta mahaylo. Kana bang pakit-on ta og mga nindot lami aron gyud ta kana bang mahaylo, matintal. Bisag gidid na ta sa doktor kay diabetes, ang lami man gyud kaunon kana mangyong mga tamis. Pakit-an tag ice cream dita makapugong. Mukaon gyud ta, labi na og bugnaw kaayo nga coke ay magpanglabok gud sa atong laway kay lagi lami pero dili na maayo sa panglawas. Mga igsoon, dinhi sa Ebanghelyo adunay tulo ka mga klase sa paghaylo sa dautan ngadto sa atong Ginoo. Gisugdan kini pinaagi sa paghaylo sa lawas nun nga panginahanglan. Og mao ni ang giingon og satisfaction of the flesh.
kana bang panginahanglan sa lawas. Miingon ang yawa nga ngadto kang Hesus nga gigutom, himua kining bato ngadto sa pan kay mabusog ka ani kung mukaon ka. Pero wala na buhata sa atong Ginoo. Sa atong panahon kung atong tagaan og konteksto ang mga paghaylo, daghang mga abuso nga nahitabo tungod na sa pag-satisfy sa lawas nung panginahanglan. Gusto ang tao nga makaangkon og mga butang aron matagbaw ang tao. Mao ni ang mga haylo sa dautan. Kung dili kita makakita sa pagpahimutang sa atong kaugalingon niini, nan masuyop kita sa mga paghaylo sa dautan o kita mapukan. Ikaduhat nga paghaylo sa dautan, mga igsoon, mao ni ang tentasyon sa pag-angkon o gahom, temptation for power. O si Hesus gihaylo gayod nga nanghambog ang dautan, ang demonyo, ang yawa, ngadto kang Hesus nga kutob sa makita ihatag niya ngadto kang Hesus. Apan gibalibaran gayud kini. Ang pag-angkon sa gahom, mga igsuon, daghang nasipyat niini sa atong panahon. Kay kun basihan nato ang pag-angkon sa gahom alang kang Hesus, mao man ang pagpangalagad. Dili man ang pag-angkon sa gahom aron manlupig, aron mahimong ulipon ang uban. Hinunua ang gahom, mga igsuon, atong masinati diha gayod sa pagpaubos, pagpangalagad, kay mao kini ang gitagaan og atensyon sa atong Ginoo. Ikatulo og katapusan nga paghaylo sa dautan ngadto kang Hesus, mga igsoon, is the temptation for fame, kanang dungog. Gihaylo ang atong Ginoo sa pag-ambak aron mapamatud-an nga ang mga anghel mikutlo man ang dautan sa mga pulong sa Dios nga mausapnay ang mga anghel kon moambak siya og dili madugmok ang tiil ni Hesus. Apan wa kini buhata gayud. Sa atong panahon daghan mo magpasikat. Kana bitang manghatag unta pero magpa-picture daan. Usa pa itunol ang hatag. Naay mga lakbit lang ni ba nga nabasahan mapunin ako ugod nga kanang mulansar mangawat daan na apoy mulansar usa pa mangawat. Mao ko na nay mga termino. Mga igsoon, aron masikat. Ang atong Ginoo nagpakita dinhi giunsa niya pag-alkontra. Ang unang temptasyon nga gibuhat sa yawa, gitubag kini sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ingon, dili sa pan lamang, kundi sa mga pulong gayod mismo sa atong Ginoo. Og dinhi walay nahimo ang dautan. Sa ikaduha nga bahin, mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo miingon gayud sa iyang pag-alkontra sa tentasyon, simbaha ang Dios lamang. Og sa ikatulo nga tentasyon, ang atong Ginoo mialkontra, ayaw tintala ang Dios. Kung kita pa ato gitintal ba sa samang paagi, unsa kahay atong aksyon ba, reaksyon? Susama ba sa gibuhat sa atong Ginoo? Lain tingali. Kay kon basihan nato ang mga kasinatian, daghan magpa-bright. Pero pinaagi sa pag-bright, we argue, we negotiate, we compromise, hangtod nga pildita, alkansita,
Kaya ang dautan, gamhanan kaayo. Apan pinaagi sa gahom sa Dios nga gipakita karon nining maong ebanghelyo, kita usab makabaton og mga pamaagi unsaon nato pag-asdang, unsaon nato paglikay, unsaon nato pag-atubang ang mga haylo sa dautan. Mao nga ang Kwaresma, mga igsuon, mao ni ang panahon sa paglig-on sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma, nga diin kita magpahimutang diha sa atong pagpaningkamot sa pagtubo o paglambo sa atong pagampo, sa atong pagpuasa, o sa atong pagpaambit sa mga gasa nga atong nadawat gikan sa Dios. Sa matag karon ug niya, dili nato ikalimod nga daghan ang mga pagsulay, daghan ang mga temptasyon, nagkadaiya kini. Apan wala tay gahom, gawas lamang sa gahom sa Dios nga maoy atong gikinahanglan. Dili unta kita malimot sa pagdangop o pagpangayo, sa panalipod o sa grasya sa gahom sa Dios, aron kita makabuntog niya ng maong mga haylo sa dautan. Hinunua kita mutubo og mulambo og dili kita mapukan diha sa mga litag sa dautan.